Hi. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan, kudiha ni Kristo, ug welcome din kamo sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran diin atong tagaan ug katinawan nga mga explanations ang nagkanilain nga mga doktrina sa simbahan diin ana kitay mga pangutana. Apan sa di pasugdan nato ang ato karong topiko niining adlaw igsuon, ato magampo na kita ug atong ihalad ang usa ka awit. Your only son, I've nailed him to a tree. I've scourged him mercilessly. I'm sorry, Father, I was blind to all you did for me. You gave me life, you gave me sight, and more than I'd ever need. Yet, Lord, I'm so ungrateful, but I can't carry on living this foolish way. I'm longing to be free again. Help me to come into your loving embrace. My God, look at my heart. I really want to make a start. Make the changes you'd like to see. The person I'm meant to be. Forgive me, Father, for the times I ran away from you. I chose the road that led to hell and closed my door to the truth. But now I beg your mercy, 'cause I can't carry
confess my life is such a mess. I'm yearning for your peace. Have mercy. I'm sorry. Help me, please. Inyong tanan, mga kaigsunan ko din ni Kristo, og dayon kamo sa ato ang tulumanon matag Domingo ang ipahayag ang kamatuoran. Kining tulumanon gimugna aron sa paghatag og response ug tubag og esplikar og paghatag og katin-awan sa mga pangutana nato mahitungod sa mga doktrina o panudlo sa simbahan nga diin atong gituhan isip Katoliko. Mga kaigsunan, ako nang ipaambit ang akong patimbaya ngadto sa ato ang mga kaigsunang sakristan, mga kaparian sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao. Ilabi na sa amo ang obispo dinhi sa Diocese sa Dumaguete sa Visayas, Central Visayas, si Most Reverend Bishop Julito Buhisan Cortez, sa amo usab nga pinangga nga team moderator sa parokya ni San Nicolas de Tolentino Bais Parish, si Reverend Father Lonilo Torres, kauban sila Reverend Father Roman Sagon and Reverend Father Arturo Conrad Lagarde. Usab akong ipaambit akong patimbaya ngadto sa akong mga kaubang sakristan dinhi sa ang parokya, ilabi na sa amo ang sacristan advisor Brother John Ray Estrusas nga mausab ang amo ang master technician nga naghatag og kinabuhi dinhi atong programa. So mga kaigsunan karon adlaw atong tagaan og pagpanuki-duki ang usa sa ato ang kinabuhi nga Katoliko. Nga lagi kitang Katoliko panahon nga kita makasalaman, actual sin, kita mangayog pasaylo sa Dios. O gani tungod niini kita musugid sa atong mga sala ngadto sa mga pari tungod kay kita ana amay gitawag og sakramento sa pagkumpisal. Kay ang panudlo sa simbahan nga si Kristo nagtukod og sakramento sa kumpisal aron ang sala nga nahimo human sa bunyag mapasaylo pinaagi sa absolusyon nga ihatag sa ato ang pinangga nga mga kaparian. Ang simbahang Katoliko nagtudlo pa gayud nga kinahanglan ang pagkumpisal sa mga dagko nga gitawag og mortal sin. Ang mga gagmayng sala nga gitawag nato og venial sin mahimo nga mapasaylo, no? Pinaagi sa mahimo na siyang mapasaylo gawa sa kumpisalan, pinaagi sa paghimog paghinulsol apan makaayo usab ang pagsugid bisan sa gagmay mga sala. Ang simbahang Katoliko nagsugo nga ang matuohon kinahanglan, no? Kinahanglan nga mo kumpisal labing minus kausa sa usa ka tuig labi na sa panahon sa Kwaresma. Apan di gayud kalikayan makaigsunan nga dunay mga kaigsunan nga nisupak gayud niini. Kay matud pa nila nga dapat ang atong sugilan lamang sa atong mga sala ang Dios lamang og dili ang pari, no? Ug matud pa nila nga ang sala adto isugid direkta sa Dios ug dili kinahanglan nga pinaagi sa pari. Ug naa pa sila supporting verse gikan sa Esdras, no? Esdras chapter 10 verse 11 nga mo kini ang atong mabasa. Busa karon isugid ang inyong mga sala ngadto sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan ug tumanan ninyo ang iyang kabubutan. Bulag kamo sa katawhan sa ubang nasod ug sa inyong mga asawa nga langyaw. Unsa to mga kaigsunan? Busa karon isugid ang inyong mga sala
ngadto sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan adto man lagi sa Ginoo ipasugid dili man sa pare. Og diha sa Salmos 32:5 makaigsunan si David, no, propeta David midiretso pag pangayog pasaylo ngadto sa Dios. Sumala sa 32:5 sa Salmo mao kinaatong mabasa. Unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo ug gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Si propeta David tua sa Dios midirekta pagpangaypasaylo pagsugid sa masala wa man lagi miagig pare. Og si San Juan sumala sa unang Juan 1:9 giingon si Apostol Juan igsoon, apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Si Apostol San Juan sulti nga isugid nato ang atong mga sala ngadto sa Dios. Wala siya ngingon nga adto sa pare, busa direkta ngadto sa Dios ang pagsugid sa atong mga sala nga maagi pa man tag pare. Og si Hesukristo ang atong Ginoong Hesukristo matod pa sa Mateo 11:28 matod sa atong Ginoong Hesukristo, umari kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan sa iyang gipas-an kay papahulayon ko kamo. Wala mingon si Jesus nga muadto kamo og pare, no? Lain pa sumala sa Marcos 2:7 matod pa sa Marcos 2:7 igsuon matod pa, walay tawo nga makapasaylog sala gawas sa Dios lamang. Ug ngano nga kitang Katoliko adto man sa pare nga sumala sa Marcos 2:7, walay tawo nga makapasaylo og sala kundi ang Dios lamang. Busa tungod kay ang pare tawo man dili di ay makapasaylo og sala. Lain pang pagsupag igsoon ang pare makasasala ug kadtong hugaw dili makahinlo. Sumala sa Mateo 7:4 gaingon dinhi igsoon Mateo 7:4, unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuwaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. But pasabot nga kun ikaw hugaw dili ka kahinlo ang pare kay tao man niya makasasala di siya kalimpyo. Dayon diha sa kanang giingon diha sa Juan kapitulo 20 ang bersikulo 22 ngadto 23, dili ka nagahom sa pagpasaylo, kun dili sama kana sa giingon ni Jesus pag pinasaylo ay kamo aron pasaylood kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa giingon diha sa Mateo 18:35. Ang mga apostoles wala subuan ni Jesus aron sila mamasaylog sala kundi sa pagsangyaw sa kapasayloan sa sala ni adtong maghinulsol og motuo. Sumala sa Lucas 24:47. Mga kaigsunan, ang akong gipangsulti karon dili tutubag kundi mga pagsupak to may tungod sa sakramento sa kumpisal nga diin kun kining mga argumento moy atong mahibalgan makapahuyang kini sa atong pagtuong Katoliko. Og tungod niini aduna tay mga kaigsuonang Katoliko nga namiya na sa pagtuo tungod lagi ni adtong mga argumento kun kita kaha pangutan-on niini unsaon ka nato pagtubag. Ilabi na kitang mga sakristan, assistant biatas pare panahon sa misa, kita mo'y mga altar server kun pangutan-on ta kabayn ani unsaon nato pag-response. That is why I encourage sa mga sakristan sa pagtuon sa doktrina sa simbahan aron kita makatubag kay basin unyag moingon lang kita nga
ay naamang gud mi ana. Wala man mo, manang wala mo kumpisal kay wa man may pare. Or basin ba manginsulto lang kita nga diin nagpadayag ang kita. Wala kahibalo may tungod sa doktrina. Wala ko gaingon nga ang sanay kitang Katoliko dapat jud nga may baluta. Pero sa ako nang gisulti, kikinahanglan jud nga magtuon kita aron paghatag nila og response. Pero, mga kaigsuunan, si Kristo mianhi sa kalibutan aron pagpasiguli sa mga makasasala ngadto sa Dios. Ug aron ang tao magpuyo diha sa grasya ug makabaton sa kinabuhing dayon. Ang anghel may pahibalo ni Jose sumala sa Mateo kapitulo 1 ang bersikulo 21 nagaingon, manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kasalanan. Si Jesus miingon sumala sa Mateo 9:13 gaingon ang atong Ginoong Hesukristo, susihan ninyo kung unsay kahulugan ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagka maluluyon ang akong gusto dili mga halad kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Dinhi pa siya sa kalibutan ang atong Ginoong Hesukristo nagpasaylog sala. Siya miingon sa paralitiko sa Marcos, no? Marcos 2:5 gaingon ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa paralitiko. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya busa, miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Aron pagpadayon sa buluhaton ni Hesukristo, nagpili og mga tao nga iyang gihatagan sa kagahuman, sa pagpanudlo, sa pagbalaan ug sa pagdumala sa iyang panon. Sumala sa Mateo 28:20. Gitugyan ni Jesus ang iyang misyon ngadto kanila. Sumala sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Giingon ang atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Mo kini ang sulti sa atong Ginoong Hesukristo. Unya miingon si Jesus kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon niya gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Og kini sila gisuluban ni Jesus sa gahom sa pagpasaylo. Gahom sa pagpasaylog sala. Kung atong padayunon sa bersikulo 22 hantod sa 23 nag-ingon din hiigsuon. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Ang maong gahom sa pagpasaylog sala, dili usa ka personal nga gasa o karisma, kundi usa ka gahom o katungdanan nga gibutang ni Jesus sa iyang simbahan. Busa ang maong ministeryo nahipasa usab ngadto sa mga sumusunod sa mga apostoles nga mao ang mga kaobispuhan ug mga kaparian. Ang pagsugid sa sala ngadto sa pinadala sa Dios, usa ka na andang buluhaton sa katawhan sa Dios, isip timaan sa ilang paghinulsol. Ang Dios nagsugo. Sumala sa Numeros 5:7. Giingon dinhi igsuon,
numero 5:7. Kinahanglan nga isugid niya kini ug taplan ang iyang nalapas ug pakapinan pa gayud niya og ikalima ka bahin adto niya kini ihatag sa iyang nasad-an. Magsugid sila sa ilang mga sala nga nahimo. Si Josue miingon kang akan. Sumala sa Josue kapitulo 7 versikulo 19. Gaingon si Josue, mga kaigsuunan, anak ko, isugid ang kamatuoran dinhi sa atubangan sa Dios, sa Ginoo, og tug-ani ako sa gibuhat mo. Ayaw kiniitago gikan kanako. Sumala sa Josue 7:19. Si Saul usab misugid sa iyang mga sala ngadto kang Samuel. Sumala sa unang Samuel ang kapitulo 15 versikulo 24 hangtod sa 25, mga kaigsuonan. Nagaingon dinhi igsuon sa unang Samuel ang kapitulo 15 versikulo 24 hangtod sa 25. Gaingon dinhi igsuon. Unya mingon si Saul kang Samuel, nakasala ako kay gilapas ko man ang sugo sa Ginoo. Ingon man ang imong mga pulong, kay nahadlok man ako sa mga tao o gitahod ko ang ilang tingog. Busa karon, hangyoon ko ikaw nga imo akong pasayloon o mopauli uban kanako aron simbahon ko ang Ginoo. Si David miingon kang Nathan, sumala sa ikaduhang Samuel kapitulo 12 ang bersikulo 13 hangtod sa 14. Gaingon dinhi igsuon. Ikaduhang Samuel kapitulo 12 bersikulo 13 hangtod sa 14. Miingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi ni ining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Mga kaigsuunan, no, sa basahon sa mga Ecclesiastes, gihatagan kitag tambag unsaon, pagbatog, kalinaw, ug paglikay sa kasuko sa Dios. Diha sa Ecclesiastes ang kapitulo 5 bersikulo 6 nag-ingon, ayaw itugot ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa isugid kini sa pari sa Dios. Busa isugid kini sa pari sa Dios. Diha sa bagong tugon, ang katawhan misugid sa ilang mga sala ngadto ni Juan Bautista o magbubunyag. Sumala sa Mateo ang kapitulo 3 bersikulo 6 gaingon dinhi igsuon, gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Dunay mga tao nga misugid sa ilang mga sala ngadto sa mga apostoles. Kini atong mabasa diha sa 19:18 sa buhat, mga kaigsuunan nga nag-ingon. Buhat kapitulo 19 bersikulo 18. Daghan usab niadtong nahimo nang magtotoo ang nangabot ug sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Maayo nga atong hisgutan ang kaayuhan nga atong madawat niining maong sakramento. Sa pagtukod ni Kristo niini iyang gitubag ang usa ka tawhanong panginahanglan. Nasayod siya nga kitang tao nangita o mangita gayod ug timaan nga nadawat na nato ang pasaylo nga atong gitinguha. Ug kining maong timaan iyang gihatag kanato diha sa kumpisalan, pinaagi sa absolution sa pari nga ihatag panahon sa kumpisal. But usab kitang ilikay ni Kristo gikan sa atong tawhanong kahuyang.
kun kinahanglan una nga susiyo nato ang atong konsensya ug atong hinumduman sa tinagsatagsa ang mga sala nga atong nahimo. Kapila kahigayon nato kini mabuhat ug nga mga sirkumstansya nga makapaggrabe niini malikay kita sa taphaw lamang nga paghinulsol. Pinaagi sa kinahanglanon sa pagsugid sa atong mga sala ngadto sa pari, gitudloan kita ni Kristo sa pagpaubos. Tungod sa atong garbo, buot natong taguan ang atong mga sala ug mangita kitag mga katarungan nga mopagaan sa atong mga sala. Apan diha sa kumpisalan, kinahanglan nga atong angkunon, no? Atong angkunon ang atong masala sa way lipod-lipod ug pinaagi niini atong mabuntog ang atong garbo. Sa atong pagsugid ngadto sa pari, makadawat kita sa maayong pagtambag ug matabangan kita sa pagkabuot sa mas dako nga kasubo tungod sa atong mga sala ug sa mga paagi sa paglikay niini. Diha sa pagkumpisal igsuon, atong madawat ang Dios nung pasaylo. Dios nung pasaylo ug tungod niini malikay kita sa silot sa impyerno nga alang sa mga dagkong sala. Labaw sa tanan, makadawat kita og dugang grasya nga atong gikinahanglan sa pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohanon. Diha sa pagkumpisal mga kaigsunan, atong masinati ang gugma ug ang kaluoy sa Dios nga madawat nato pag-usab isip iyang pinanggang mga anak. Aron atong madawat ang mga bunga niining maong sakramento, kinahanglan ang paghimo sa maayong pagkumpisal nga mao kining mosunod. Una, pagsusi sa konsensya. Sumala sa ikaduhang Korinto ang kapitulo 13, versikulo 5, gaingon si Apostol San Pablo mga kaigsuonan. Mao kini ang gisulti ni Apostol San Pablo. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Nahibalo na kamo nga si Kristo Jesus anaa kaninyo, gawas ko napakyas kayod kamo. Susiha ug hukmi ang inyong kaugalingon pinaagi aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Atong susihon pagsusi sa konsensya. Ikaduha ang paghinulsol nga mao ang kasubo nga atong bation gumikan sa sala. Sumala sa ikaduhang Korinto 7:10, gaingon si Apostol San Pablo, kay ang Dios nung kasubo makapahinulsol ug magtultol kaninyo ngadto sa kaluwasan ug dili kiniangay basulan. Makaigsunan, ang kasubo nga gikan sa Dios makapahinulsol ug makatultol kanato ngadto sa kaluwasan. Mo nga kinahanglan ang paghinulsol sa atong mga sala. Ikatulo, ang pagsugid sa sala ngadto sa pari. Sumala sa panultihon ang kapitulo 28, versikulo 13 nag-ingon ang panultihon igsuon. Kadtong nagatabon sa iyang mga sala, dili gayud mo uswag, apan kadtong nagasugid sa iyang mga sala, makadawat ug kaluoy. Panultihon ang kapitulo 28 versikulo 13, kadtong nagtabon sa iyang mga sala, dili gayud mo uswag, apan kadtong nagasugid sa iyang mga sala, makadawat og kaluoy. Ikaupat, ang paglikay sa okasyon kung kahigayunan sa pagpakasala nga mahimo nga tao o butang o dapit. Panahon nga human nga kita pagkumpisal, di ba? Ato mang paningkamutan katong naay pag-ampo sa paghinulsol nga Ginoo kong Hesukristo, naay praise dito gaingon nga ug likayan ko na ang makahigayunan sa pagpakasala.
Kay usahay magud mangumpisal kitag atong mga salanggi kumpisal ngadto sa pari. Pagka magkumpisal, balikon Japon. No? So ang ikaupat natong ikinahanglan nga buhaton ang paglikay sa okasyon kung kahigayunan sa pagpakasala nga mahimo nga tawo butang o kinidapit. Sumala sa panultihon ang kapitulo 14 versikulo 16 gaingon, ang maalamon maglikay sa peligro apan ang buang-buang magpaduol hinuon niini. Ikalima makaigsuunan mao kining gitawag og penitensya, isip timaan nga andam na kita nga bubuhat sa kabubuton sa Dios. Sumala sa Joel ang kapitulo 2 versikulo 12 gaingon, mga kaigsuunan si propeta Joel, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasingkasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Mga kaigsuunan ni ining puntuha atong tubagon ang mga pagsupak. Mga pagsupak sa atong kaigsuunan pinaagi gihapon sa Biblia. Sa daang tugon, wala pa tukuran ni Jesus ang sakramento sa pagkumpisal. Busa ang mga tao nga makahimog dagkog sala, mapasaylo pinaagi sa ilang paghinulsol. Sumala sa Ezekiel 18:21-23. Apan hingpit nga pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon, iyang gihimo pinaagi ni Jesus nga nagtukod niining maong sakramento sa iyang pag-abot diha sa bag-ong tugon. Sumala sa 1 kapitulo 20 versikulo 22 hangtod sa 23. Ang gipasabot dinhi mao ang pag-angkon kay gisulti man to ganiha nga si David midirekta sa Ginoo. So ang gipasabot dinha mga kaigsunan, gipasabot mao ang pag-angkon ni David nga siya nakasala at tubangan sa Ginoo apan dili sabton igsuon nga ang Dios atong sugiran sa tinatagsa sa atong mga sala. Sumala sa Salmo 69:5 gaingon, kay ang tanan natong kasalanan wala matago gikan kaniya. Ang tinagsatagsa nga pagsugid sa sala adto itugan sa iyang mga pinayalan. Sumala sa ikaduhang Samuel ang kapitulo 12 versikulo 12 hangtod sa 14. Diha sa ikatulong pagsupak mo kini, wala kini magpasabot nga modiretso na lag kumpisal ngadto sa Dios tungod kay kun ingon ni ana mahimong walay kapuslanan ang gahom sa pagpasaylog sala sa mga tao nga gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Sumala sa Juan kapitulo 20 versikulo 22 hangtod sa 23. Diha usab sa ikaupat natong pagtubag sa ikaupat nga pagsupak, ang atong pagduol kang Jesus nagpasabot sa atong pagkaandam nga mutuman sa iyang paagi. Sumala sa Mateo 7:21. Ang sugo ni Kristo sa pagduol ngadto sa pari nalakip na sa iyang paghatag kanila sa gahom sa pagpasaylog sala tungod kay dayag na lang nga ang mga sala nga kahatagan nilag pasaylo mao lamang kadtong nagsugid diha sa pagkumpisal. Diha sa tubag na to sa sa ikalimang pagsupak. Tinuod nga ang Dios lamang maoy makapasaylog sala sa ilang giingon sa Marcos 6:7, no? Isip maoy tinubdan sa pasaylo apan dili kita makapugong sa Dios kun ang maong gahom iyang itugyan ngadto sa iyang mga pinadala. Kung pasayloon ninyo ang masala sa mga tao, gipasaylo ko kini. Iyang gisultihan niini ang iyang mga apostoles o iyang mga pinayalan. Si Apostol San Pablo miingon, si Kristo naghatag kanamo niining buluhatuna sa pagpasig uli. Sumala sa ikaduhang Korinto ang kapitulo 5 versikulo 18. Ang gitudlo ni Kristo dinhi mao ang dili paghukom sa atong isig ka tawo o dili paghuna-huna nga labaw kita kabalaan kay kanila. Ang gahom sa pagpasaylog sala, no, wala mag-agad sa katakos sa pari kundi sa mga pulong ni Kristo. Kay matud palagi makasasala ang pari, no?
Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Sumala sa Juan Kapitulo 20, versikulo 22 ngadto 23. Diha sa ikapitong pagsupak, dakog kalainan. Ang gisgutan ni Jesus mao diha sa Mateo 18:35 mao ang atong katungdanan sa pagpasaylog sa usag-usa isip kondisyon aron ang Dios mopasaylo sa atong mga sala nga iyang gitumong alang sa tanan. Diha sa Juan Kapitulo 20 versikulo 22 hangtod sa 23, maklaro nato nga gahom kini sa pagpasaylo ug sa dili pagpasaylo sa mga sala sa mga tao nga gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles ug niadtong mupuli sa ilang katungdanan. Ang tubag nato sa ikawalong pagsupak, sa last nga pagsupak, dili mahitabo nga si Jesus mohatag sa iyang mga apostoles sa gahom sa pagpasaylog sala kun maoy iyang kabubuton nga dili kini nila gamiton o dili bakaha sa naandan nga paagi ang tao makadawat sa iyang pasaylo kun sila mo direkta ngadto kaniya. Ang pagsangyaw mahitungod sa kapasayloan sa sala naglangkob ni adtong gihimo nga pagtubos ni Kristo kanato pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross ug sa iyang paghatag sa gahom sa pagpasaylog sala ngadto sa iyang mga apostoles human siya mabanhaw. Ang pagtulon-an makaigsunan mao kini atong pasalamatan ang Dios sa paghatag natog niining maong sakramento. Atong pangayoon kaniya ang higayon nga makahimo kita ug maayo nga pagkumpisal. Labi na sa higayon nga makahimo kitag dagkong sala o mortal sin. Dili nato ikaulaw ang pagsugid sa atong mga sala ngadto sa pari aron iya kitang mahatagan sa maayong pagtambag. Tapos nato madawat ang Dios nung pasaylo diha sa kumpisalan, atong pasalamatan ang Dios ug maghatag kitag malig-on nga malig-on nga panumpa sa dili na pagpakasala pag-usab. Mga kaigsunan, mag-ampo kita kanunay nga ang Dios manalipod kanato, maglikay kanato, maglig-on sa atong pagtuo aron dili kita madala sa tentasyon o sa mga kaygayunan sa pagbuhat og mga kasalanan. Mga kaigsuunan, kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, nagpasalamat sa inyohang kanunay nga pagsunod ni atong programa ipahayag ang kamatuoran nang hinaot ako nga duna kamoy napupo nga pagtulunan karong adlaw. Sa ngalan sa ato ang halangdon nga team moderator dinhi sa parokya ni San Nicolas de Tolentino, si Reverend Father Lunilo Torres, uban sa ako usab nga Sacristan Advisor ug atong Master Technician Brother Janry Estrusas ug sa amo usab nga Station Manager nga usab Sacristan President si Brother Raydel Ilod. Kaninyong tanan sa ngalan sa tibok puwersa sa Sacristan Ministry, daghang kaayong salamat sa inyo nga pag-view, pagtan-aw, pagpaminaw ni natong programa matag Domingo sa may 1:30 hangtod 2:30 sa hapon via FB Live from each official FB page and YouTube channel. Kini inyong alagad si Brother Rufino C. Habilio Jr. Magaingon, kay si Kristo mauman ang kamatuuran ato usab ipahayag ang kamatuuran. Daghang salamat and may the Lord God bless us all. Amen. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka acolytes of the altar of Saint Nicholas of Tolentino
Parish o Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed.